Amen. So, sa karon dili na to dugayon may call on Pastor Florencio A. De Vera to introducing our guest speaker for today. Atong Praise the Lord. Hallelujah. Our hearts nga mo'y atong panudlanan, right? Now, dili yung ulo. Aron, dili lang hit knowledge ang atong nakatunan, but ang word ni Lord nga atong ibutan sa atong kasing-kasing, which is His word is our guide. Amen? Light sa atong dalan nga paglalaktan. Because this world is in darkness. So we need the light of the Lord. Amen? And also, that word nga ihatag ni Lord karon, that was His word, His love to us. Amen. So, mga kaigsunan, please welcome ang atong tigpamaba. Our speaker today, this afternoon is my best friend, my brother, and my co-pastor also. And I was so amazed sa iyang kinabuhi because multi-talent na siya. Di lang kay pastor, mekaniko pa nga nindot, maayong masakyanan. And also, he's a good husband with maayo kayong pagdala iyang mga bata. And I'm so proud with my brother na atong tawagon karon ang atong igsoon nga magwawali si Pastor Crispin Kitoy. Let's wait now. Salamat, Pastor, sa inyong pag-introduce. May hapon sa tanan. Oh, niingon si Pastor George, si Pastor John Derrida. Siyang ikaw ay mo share dito sa anniversary niya. Yun kung iyang dili kay ako, Pastor, kaya daghang makusgan, daghang mabantugan. Pero nga man siya nga ikaw ra. So, dili man ko nung pinagsanay, pero wa po ko nung libaray. So, nakaduli karon. So, niyo ko niya nga, dili ta ko angay dito, Pastor, kay kuhan sa inyo, standard kayo, niya sa amo binaryo ra. Bisan nga ni silang pulpito, standard kayo, lubos ko makita, taas kayo man, standard kayo yung ibasihan. Pero di na may importante karong kaponon. Ang importante, mo ang pulong sa Dios. Nya, natunong pagod nga, not like ours. Yung sa mo ni, anong tapad na laman mo kuan mo interpret kay unsa man ning ato naanad matag binaryo, binaryo man ang amo naandan, so mo poy ato yung kuan karong kapon no. So ato ta sa tema nila karon sa ika 12 years nila nga anniversary dinhi nga dapit. Ang tema nila makita di sa Psalms 100 verse 5. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all generation. So muna, kaning mga katawhan ni karon mga anak sa Dios, kaning nga pulunga, kitang tanan, naka-experience, nakasinati sa pulong ni ini sa Salmo 100 verse 5. Di ba? Nakasinati tam ta usa kanato o makadaugan. O nasayon, naglaom ang matagusa ka nato sa gugma, sa pagka matinud-anon ni Ginoong Hesus sa matagusa ka nato sa atong kinabuhi sa through all generation. So ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. So muni saad ni Ginoong Hesus kanatong tanan nga niya karon. Reflecting on God's goodness. Ningon sa Psalms 118 verse 1, give thanks to the Lord for He is good, His love endures forever. So magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa iyang kamaayo sa matag sa nato kakinabuhi, sa iyang gugma nga mulungtad hangtod sa kahangturan. So muna isaad sa Dios, para sa matag usa kanato ang iyang gugma dili ni temporary, dili ni karon lang, kundi mo hangtod ni sa
kahangturan. So the goodness of God, ang kaayo sa Dios, naging umpisa nahong 1 verse 5, ang Ginoo dalampanan siya sa panahon sa kalisdanan ug amumahon niya kadtong mudangop kaniya. Oh? So munang kinahanglan niya ang tagos sa kanato nasayod ta sa pulong sa Ginoo. Kay kung naganitay mga problema o unsa man nga sitwasyon sa atong kinabuhi, nasayod ta kinsa nga atong dalangpan, atong duulan. Oh? Ningon diri nga dalampanan siya sa panahon sa kalisdanan, dili lang sa panahon sa kalisdanan, bisan pa sa mga nata sa sitwasyon niya, nata sa katawhay, unsa man na sitwasyon sa atong kinabuhi, kanunay natong ilhon niya ang atong dalampanan mo atong buhi nga Dios. Kaniyon siya nga siya moamuma, oh, kanato nga mudangog ngadto kaniya. Amen. Niya po sa Santiago 1 verse 17, ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o mapakitag landong sa pagpakausab. So ang tanan nga maayo hingpit, oh? Kana gasa na nadagikan sa atong buhi nga Dios para nasa matag usa kanato, di ba? Oh, ningon rin nga di gyud na mausap o magpakitag landong sa pagkausap. Oh, so wa yun nay kausaban, mao na yun nay iyaha. Mo na yang nature, di ba? Mo na yang natural. Di ba? Niyo pala sa Salmo 106 verse 1, daiga ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasensya kay mo nga ang akong naandan bukis ra gyud kayo kay pulong ra mo sa Ginoo pud wala kay koy daghang ka istorya ba o ikadugang, oh? So ang atong kuno doon ang pulong ra gyud sa Ginoo karong kahapon non. Ha? Di ba? Yung sa Salmo 106 verse 1, oh, ingon yang pulong, daiga ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma walay katapusan. So kadaghan kayong gifrog sa matapos sa kanato ang pulong sa Dios nga ang iyang gugma walay kinutuban, walay katapusan para sa matapos sa kanato nga nahimo ng iyang mga kaanakan. So munay mga benefits nga nahimutang sa dihang nahimutang iyang mga anak nakaangkunta sa iyang mga saad, di ba? So His love endures forever. So ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahingturan. Kaya nga ang pulong sa Exodo 34 verse 6, miagi ang Ginoo sa tubangan ni Moises ug mingon, ako si Yahweh ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang way paglubad o matinumanon. So nga atong Dios maluluyon, dili kuno siya dali nga masuko, puno siya sa gugmang way paglubad o matinumanon gayud siya sa iyang mga saad. Di ba? So muna nakapatsada kon kita na connected ta ni Ginoong Hesus, di ba? Kaya niyo po sa Jeremias 31 verse 3, nagpakita ako kanila gikan sa halayo, mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay usa, gipadayon ko pagpaila kaninyo ang gugma kong walay paglubad. So daghang kay pruweba, daghang kayo ang pulong sa Ginoo nga nagdasig sa matag usa ka nato nga ang angayan natong saligan, ang angayan natong daygon mao ang atong buhi nga Dios, di ba? Daghan kayo nga pulong sa Ginoo nga nagpahinumdom, nagtudlo sa matag usa ka nato nga siya lamay atong daygon o pasalamatan, di ba? Kaya niyon po sa Roma 8:38 hangtod sa 39, kaya nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o
o mga langitong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot o nga kapanahunan. 39, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Oh? Bisan day kuno ganang atong kamatayon, atong kinabuhi, di guna mo'y rason, oh, nga mahimulag ta sa iyang gugma. Oh, di ba? Ningon yang pulong nga bisan pa ang kamatayon, oh, bisan atong pisikal, bisan pag unsay mahitabo sa kalibutan o sa atong matagusan nato kinabuhi, oh, ang gugma sa Dios kana magpabilin gina sa matagusa kanato. Oh, di ba? So, kanunay nato siya kung pasidunggan sa tanan. Ato siyang pasigamatan, di ba? Sa atong kinabuhi, kinahanglan niya, kita magadayig o magasimba ngadto sa atong buhi nga Dios. So, ato ta sa His faithfulness continues through all generation. His faithfulness continues through all generation. So, God's faithfulness through all generation. No? Ang iyang covenant promises, mga saad sa pagkitsaad, makita nato na diha sa Deuteronomio 7 verse 9. Naginili ang pulo nga, makasalig kamo nga ang Ginoong Diyos, nga inyong Diyos, Diyos gayod, kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan, ug walay pagdubad ang iyang gugma. Niadtong dili maihap nga kaliwatan nga nahigugma kaniya o nagtuman sa iyang sugo. So importante nga nasayod ta sa pulong sa Dios. Kaya mo man ay atong basihanan or guide, giya na sa atong pagkinabuhi isip iyang mga kaanakan. Kani bitang giya o sa amo pa na nga sa mekaniko pa na muna siya kanang ka-control ug asa ka muliko o wala ba o katuo. So importante kayo na, di ba? Di ta moabot sa atong atuan kung wala ng giya. Inana gyapon atong Kristohanong kinabuhi. Kaya kinahanglan ta og guide mao ang pulong sa Dios. Amen. So niyo sa Salmo 105 8 to 10. Sige niyang pulong, tumano niya kanunay ang kasaputan sa iyang siugdahan, ang iyang saad sa alang sa libu ka kaliwatan. Tumano niya ang kasabutan nga gihimo niya uban kang Abraham ug ang iyang saad kang Isaac. 10, giliko niya ang maong saad ngadto kang Jacob o gihimong walay katapusang kasabutan uban kang Israel. So daghan ang nagpamatuod, di ba? Daghan ang ipamatudan ni Hesus sa iyang mga saad. Nagsaad siya ni Jacob, ni Isaac, ni Jacob o sa kang Israel. So nasayod ang matag-usa kanato. Di ba? Nibalo ko nga matag-usa kanato nasayod na ni ana. So consistent love o makanunayon nga gugma. So naginhanglan ang Dios sa matag-usa kanato sa atong makanunayon nga gugma. Dili laman ang atong gugma panahon laman sa mga kanang tawhay ang atong pagkinabuhi. Bisan pa sa kanang nata sa kalisdanan. Dili po na rason nga mubiya ta sa pagsimba o pagpangalagan niya to sa tumboy nga Dios. Diba? Kaya ang tanang butang gitugod na sa Dios para sa kanato nga may katuyuan, may purpose, di ba? So niyon diri sa Juan 15 verse 4, Juan 15 verse 4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Kamo nga dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa
punuan. No? So pabili ra gyud ta diha sa atong buhi nga dihas. Okay, daghan gyud ta mga benepisyo, benefits nga atong maangkon. Usa na ang gasa, pabor, unsa ba? Oh, mercy. Oh, grace. Diba? So, kung naata ni Ginoong Hesus, kanang pulong nga kita naka-benepisyo diha ni ana. Oh? So, atong hisgutan ang 7 characteristics of God's love. Oh? Ang una ini, mao ayang gugma, unconditional. Ano sa maling unconditional? Walay kondisyon. Ang ikaduha, everlasting. Ang sa maling everlasting? Amen. Walay katapusan ang iyang gugma sa matag usa kanato. Ang ikatulo, faithful. Matinud-anon. Ang iyang saad, ang Dios matinud-anon sa iyang saad para sa matag usa kanato. Ang ikupat, compassionate. Maluluyon. Maluluyon. So ang atong Dios gugma. Bisan pag musipya ta, panalagsa, padayon gyapon ang gugma sa Ginoo. Di ba? Ang ikalima, sacrificial. Sakripisyo. Di ba? Tungod siyang gugma unsa may ang ibuhat dito sa cross. Nagpalansang siya para sa matag usa kanato nga mapasaylo atong masala, matubos ang atong masala. O diha po ni ana nakaangkon kita og kapasayloan sa atong masala o kana pong nakaangkon po ka ng kaluwasan, nahimpit niya kaluwasan diha ni ana sa iyang gibuhat dito sa cross, di ba? Ang ikaunom, transformative. Makapausap. Di ba? Bisan gani kanato nga kining mga dapat sa nod-nod kani bitang pulong nga gugma makapausap ya na sa atong kuan kinabuhi, di ba? Daghang mga nag-asawa nga nagbago tungod kay na sila'y hinigugma tungod sa gugma, di ba? Niundang naginom, niundang bisyo tungod kay nagugma sila sa ilang kapika sa kinabuhi. So transformative, makapausap gyud ang gugma, ang pulong nga gugma. Yan ang uban, grabe pag yun ha. Kami nga manggani ng uban niya. Kabuton ko ang bituon o kanang bulan. Imposible po, nga na kayo. Di ba? Tungod ko na sa ilang gugma. Mapugngan ko na ibaha. Tungod sa ilang gugma. Puro lisod kay buhaton. Pero ang gugma, makahatag ko rin ang kausbanan sa itong kinabuhi. So ikaw ang ikapito, unfailing. Dili siya mupakyas. So ang iyang mga pulong nga itong nasayran, wa gyud ay pagkapakyas, tinud-anay gyud na nga iyang buhaton dinhi kanato, di ba? Amen. So ato ta sa trust in God's promises, pagsalig sa gisaad sa Dios. Kinahanglan niya musalig ta sa mga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Di ba? Niyon sa Hebreo 10 verse 23, magpabilin kitang malig-on sa paglaom sa atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon kayo niya ang iyang mga saad. Unang bisan pa sa nata sa mga kalisdanan, mga pagsulay, unsam ng klase matang sa atong pagkinabuhi, di kita mawad-an o kanapang paglaw o pag-asa ato ra kong hinumduman ang kaayo ang gibuhat sa Dios, ang gugma sa Ginoo sa matag usa ka nato. Para di tama hilayo, di ba? Ngadto sa Ginoo. So faithfulness and relationship. Pagka matinud-on sa relasyon. Kinahanglan sa atong pagkinabuhi matinud-anon ta. Ngadto sa atong Ginoo. Kay wa matay malilong, wa matay matago ngadto kaniya. Unsay sulod sa atong kasing-kasing una-una mahibal-an na sa Dios. So kinahanglan ta nga nagutay pagka matinud-anon
sa atong relasyon ngadto sa atong buhay nga Dios. Kaniyon dia sa Revelation 2 verse 10, ayaw hadluki ang bisan unsa nga imong antuson, bilanggoon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo ug muluntad sa napulo ka adlaw ang imong kasakitan, pag matinumanon hangtod sa kamatayon, ug ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. So ang atong pagkamatinud-an nun, hanag yung bisan pa o kamatayon, mapot na itong kamatayon, kinahanglan yun nga matinud-an ang gihapon kita. Bisan inana nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Di ba? So kinahanglan nato nga pagka matinud-on sa relasyon. Ang next is worship and gratitude. Pagsimba o pagpasalamat. Oh? Kanyo sa Salmo 105:4-5. Bigyan niyang pulong. Pakitabang kamo sa Ginoo. Simbaha siya kanunay. Say 5. Inumdumi ang iyang kaibulungang butang. Nga iyang nabuhat. Ang iyang mga milagro o ang iyang hukom. Oh? So, nagtudlo nga muduol kita ni Ginoong Hesus. May tagtabang ngadto kaniya. Oh? Sa panahon sa nata sa kanang kaluyahon, oh? Kanunay natong hinumduman ang iyang kahibulungang mga buhat sa matag usa ka nato. Nasayod ko nga matag usa ka nato nga niya karon. Naatay mga dagko kayo nga testimonies kadaugan. Di ba? Sa Ginoo sa atong matag kinabuhi. Oh? Natay mga dagkong kadaugan. Kanunay nato nang hinumduman, oh? Para sa times nga nata sa down, oh? Ato nang hinumduman unsa kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Oh? Di ba? So diha niya na mubalik ko ang kadasi, oh? Ngadto sa pagpangalaga ug pagsimba ngadto kaniya. Oh? Ang last, live faithfully. Oh? Pag kinabuhi niya, matinud-anon. Kaya ninyo rin sa ikadawang Tesalonica 3 verse 3, apan kasaligan ang Ginoo, ligunon kamo niya o panalipdan gikan sa dautan. So dito ta angay mabalaka sa atong ugma usang maabot. Kaya na ang atong buhi nga Dios, nga mo'y atong ti panalipod. Nagauban siya, di ba? Sa matag usap nato. So kinahanglan niya ang atong pagsalig, ang atong pagtuo ngadto lamang kaniya. Idhon nato siya nga hari sa atong kinabuhi. Di ba? Kaniyo niyang pulong di sa Panultihon 3 verse 5 antod sa 6, niyo niyang pulong salig sa Ginoo sa bugos mo kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. 6, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton o tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Oh? So niga dasig iyang pulong sa sa kanato nga ang atong pagsalig ato dunang nga importante nga atong pagsalig ngadto lamang sa atong buhi nga Dios. Di ta magsalig sa atong kaalam nga kalibutanon, di ba? Oh? Kay atubangan sa Dios. Muna iyang tuyo sa matag usa kanato, oh? Dili diha moy atong basihanan. Kay naa bitaw samtang kita ako nag-drive, nakasunod ko usa ka tricycle ba. Oh? Nakabasa ko na sayings dito sa iyang likod. Oh? Yung tiyang sayings niya. Kung pa-eskwelahon, dili mo eskwela. Kung mo eskwela, dili mo sulod. Kung mo sulod, dili maminaw. Kung maminaw, dili makasabot. Ya kung makasabot, malimot. Ya ibutang dito sa lalom, butol. So kung magbasita sa atong gagalingon nga kaalam, mahimot ang butol, di ba? So ang atong pagsalig ato nang i-focus ngadto sa Ginoo. Dili na ato gikan na sa belang espiritu, yang gipupo sa matag usa ka nato. Munay kaalam nga kinahanglan na ana sa matag usa ka nato. Amen ba? Okay, mag-ampo ta.
Lord, salamat sa mga pulong karong kaputag kahaponon. Salamat nga atong mga pulong nga mo'y matipigan sa matay kasing-kasing ginahuna. Mutubo ko to, kung mahimo katong iya sa matawsa namo ka kinabuhi. Salamat Lord God sa imong pulong. Salamat sa imong pagpahinomdom sa matawsa kanamo. Malaan halangdon ka Lord sa matay kinabuhi. Tapos ka na pasidunggan sa tanan. Kanang tanan Lord aming pangay pasalamatan. Diya kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Alright, thank you